Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan Misaan gimahatag og reward ug ganti sa makaaktos sa mga nagvandal o makahatag og kasayuran kung si kinsa ang responsable sa pag-vandalize sa mga concrete walls daplin sa kalsada sa barangay poblasyon kunob baho pusok ibuog maktan. Ang mga dapit una nang gipalimpyuhan sa mayor o gipapintalan og puti aron maandam sa mural painting din impida ang nagkadayang mga produkto ug tourist attraction sa Dakbayan. Sabig sa First Bridge, nasugda na ang mural painting gipasugdahan sa mga local artists sa Dakbayan. Matod ni Chan, personal niyang salapi ang ihatag niyang ganti 30,000 pesos alang sa mga makasakop sa akto sa mga tao kapag hugaw-hugaw sa mga concrete wall, samtang 10,000 pesos sa makahatag og kasayuran kung si kinsa ang mga responsable sa pag-vandalize sa usa ka dapit. Sa maaktuhan siya, muhatag ko og 30,000 pesos. Akong i-assure nila may nga ang katong mga informant nga nihatag nato, I will protect them na dili sila may bawaan nga sila ini sumbong diri kanako.